Uy, unsa man ni? Dul, kini dul. Request na pud sus kadali ra na oy. Nakoy dala dire. Mo ni mong gi-request di ba? Pipino. Ano na po saging? Ug ano na po luya? Di ba? Paisa. Ug ano na po limon. Ang imong gi-request. Sus, dali ra kayo. Salamat sa imong request ha. Dali ra kay kaunon. Maupo ko'y pinaka-paborito na akong imong request. Pipino. Pwede na din na panitan. Ay, lamang sabang silingan. Ikinuha naman ko silingan eh. Lamig kayo. Saging. May aga. Uwi kayo. Dapat mag-request mo ka na namin kayo. What? Na, inatay. Mo ko nga luya. Luya na pod. Nainay. Lasa lang. Lemon. Nami kayo. To. Mara to. Bye-bye.